Naa na po ko sa Flowing Mart, maligo ko. Ani ada ko dire. Kinanglan nga muli na gyud ka. Kay buntis na ra ba ko, Mark? Oo. Buntis na ko karon pa. Kung dili ko nimo lion, dili nimo kanon na. Taon pa man ni atong anak na ako na lang di magbuhi ani, Mark. Kinanglan, Mark, nga muli gyud ka karon dayon. Nya na ako sa kuan oh. Maligo gyud ko ani ako ra isa maglangoy-langoy sa tubig. Na Mark, na gyud ka sa Flowing kay para maligo gyud ko, Mark. Nya bahala ka kung naong way makagod, basta kay ikaw ra gyud akong gihigugma, Mark. Sunda gyud kag maayo inig abot nimo. Asa naman ka karon, Mark? Uy, pag-uli ni taon na rin, Mark. Kinanglan na makuan. Mark, kinanglan, Mark, kamato gyud dito, Mark. Pagkaon, kinanglan nga mag-uli na gyud ka kay mingaw na gyud ka ito sa imuha, Mark. Nya. Mark, kana po ko diri, Mark. Oh. Nagkuhan ko diri, Mark. Kamang bangon tagyo ka, Mark. Paingon sa kuan kasi na. Kinanglan nga muuli ka karon, Mark, kay kinanglan sa kuan kay makaanak gyud mo karon na karon gyud siguro adlaw. Balag ako na murag singko pero basta kay ikaw kay akong gimahal. Mark, ano ka taon diri, Mark? Uy. Kinahanglan niya kuan. Napay ako diri sa kuan no. Ruta, mga bato-bato. Nakawang lagi ko kay gumikan sa imuha, Mark. Kinahanglan niya magkuan. Mark, nalagi ko diri, Mark. Kinahanglan ulit ko diri pa kay karon kuan. Mingaw lagi ko nimo, gakson gakson, gakos, buntis pa gyud ko. Unya, kinahanglan nga ulian gyud ko nimo kay nahurot ang akong katigiyunan, gumikan na sa imo. Pati ang balay ko, pati ang sakyanan ko, pati ang mga alahas ko, pati ang mga kuan ako, katigayunan tara, pati ang 80 mil nasa imo, kinahanglan nga iuli gyud ko nimo kay mapriso gyud ka. Kinahanglan nga kung mapriso ka, nakita gyud ka mapriso. Sige na, Mark, iuli na nimo, Mark. Na, matuloy ko sa basketball ang Mark eh. Para kita ra gyud duha mag-basketball ta duha. Mark, nadami ako dito sa basketball. Para kuan eh. Para mag-basketball ta duha ba? Sige na, Mark. Mark, sige na. Mark, gimingaw na ba ako sa imo, Mark? Asa naman ka karon? Ipakita na ba ako na ako, Mark? Mark, asa naman ka karon, Mark?